Luya kaya ang balay mga ka-idol. Oh. Karon lang gini nahitabo mga ka-idol. Ana ba yung mga fire oh. Grabe ugdaw gin mga ka-idol. Grabe kaluis balay mga ka-idol oh. No? Diri ni sa may barangay Taraka. Nasakop sa lungsod sa Jimenez mga ka-idol. Nga pa ang mga fire truck rin mga ka-idol oh. Grabe kaluis sa balay mga ka-idol. Ugdaw gid oh. Buat pa rito sa luyo mga ka-idol. Abe. Kanang balaya mga ka-idol. Guwapon ta kayo ni. Buto ko siya hinungdan ni mga ka-idol. Nasunog mo dyan. Sunog kayo mga ka-idol. Vampire na mga ka-idol na sulod. Lugunas balay mga ka-idol. Grabe kaluwi sa balay mga ka-idol eh. Ano yung balaya mga ka-idol? Nindot ka ni. Sayang lang kayo. Naabtan gisunog. Nasunog git siya. Gani ni pikas balay mga ka-idol, wala ma-damage oh. Oh. Dapat kayo na kuan ra gyud sa fire. Naluwas na nila ang pikas na balay. Ilaging giluwas mga ka-idol no. Adako na tong pasalamat diri sa fire station kay ang pikas balay wala gid maangin no.